Sus, sayuna ran sira ning mudyo nila. Sus, isir kayo. Asa gikan ang tao. Sus, siyempre, sa bilahan siyang mama. Easy. Easy ba ne? Asa kinsay gahimo sa isda. Siyempre, ang dagat. Asa man di ay. Ka-easy. Dagat. Asa man nakuhaan mong isda, di ba sa dagat? Easy ra kay ba? Pait. Sa man ninyong may sa man ninyong kuan oy, question and answer sayon ra magayon eh. Sus, wala na ni. Sus. Asa gikan ang kahoy. Samot. Siyempre. Asa kuno gikan ka siyempre sa yuta. Asa man nagikan dai di mamuturok na sa yuta. Asa gikan ang bunga. Unsa naman tayo butanahan taon la eh. Sayon na kayo. Siyempre sa punuan sa kahoy asam di ay. Unsa naman ilang kuwan tong butana in taon eh. Sayon ram kinilang butana eh. Perfect na magudaan eh. Bida ning style line ani eh. Asa gikan ang lansang. Taon butanahan asa gikan ang lansang. Siyempre sa hardware. Kasabot ang ginanay perti naging sayuna gini gyud. Unsa naman yung taon niya eh. Kaita, perbida ng taon pagkatanaha kita. Kani murag lisod-lisod gini siya. Kinsay ga patay ni lapu-lapo. Tuod, kinsay ga patay ni lapu-lapo? Nadugay ni kung kalibutan na. Matay. Wag ko kibalo yung kinsay nagpatay ni lapu-lapo. Kaya ang nibalaan ako, ang istorya na po nila, hunhugon na po nga. Nilayat mo ko to sa dagat ko, no? Patay na lapu-lapo, no? Daghan na naging mutanan, mga niining putanaha, wag ginakatubag. Ang sagi kapatay na lapu-lapo dito, no? Sus! Paita ni, rungi ko ani yun. Matay na putanahan. Sus! Imbis perfect na ito. Perfect na ito ato. Sus! Kaya putanahan, diri ko na sangit ang putanahan. Kasi patay na lapu-lapo. Kamu, putanahan ito mo, kisa may kapatay na lapu-lapo. Palihog lang ko kuan. Comment nyo diya. Saman. Kaya para lang ka-answer mo ko ng ako ang module. Comment lang palihog eh. Kaya para ka-answer ko ng module para ma-perfect ko na eh.